and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Wa kay angin kabalakan, ma. Tungod kay wa pasagtin ni Roy si Amaya. Bisag na among sad siya. Pero wa ginetalik di si Amaya. O sa katinuod niya higala si Roy, ma. Tablar siya usa ka igsuon. Gani, miluag ang akong dughan karon. Tungod kay gipasaligan ko ni Roy nga iyag yung luwason si Aisa. Iya ko nang hangyoon ang iyang amahan aron ni katabangan nga makalusot sa problema nga giatubang karon. Gusto na kong makita si Amaya. Ma, nakasabot ko nimo. Inahan ka gyud kay bisag kapila ka pa moingon nga dili ka na manginlabot sa usa ka anak na masupilon. Pero naa, migawas ra gyapon ang tinuod nga gimahal mo paggihapon si Amaya. Ug andam kang musapupo niya. Pero ingnon ti ka, ma, atong huwaton kung kanus pwede na tong atubangon si Amaya. Sa iyang kondisyon karon, ato lang na siya pasagdan na malayo og kadiyot sa atong mga mata. Aron mo lampo si Roy sa pagtabang niya para mabalik sa normal ang iyang kinabuhi. Ma, mudistansya lang una ta ni Amaya, ha? Ato lang una ang tuson ang kamingaw nato niya. Amaya. Dangkuran ni dili pa, Roy. Oh, huh? Damkuran ni unsa no? Bunga ra kini sa kong kahupog. Mong kun mawasan ako. Mabalik ra sa normal ang tanan unsa no? Kadam ko ra gyud ni. Di ba? Amaya. May mo po. Dili na nimo palaong mo na imong kaugalingon sa wa. Pagpakaayo. Kay tabangan ti ka. Aron mabalik ang tanan nga nawagtang nimo. Ang akong cellphone. Paliw ko sa akong cellphone, bigay. Kaya akong tawagan si Jeff. Ako siya pasabtan nga watay sa nga purely clean fun ra. Ang atong pagbanding. Ang atong pagbanding-banding, diba? Paway yung nagbalik. Mag-istorya lang niya tag-usap. Di ko nakamatan ako. Umanam ako matug. Hindi ko karon. Niya ka sa ospital para matiman ang imulawas nga puno sa bunog. Ay nang akong mga alahas. Hawa ng imong mga tudlo. Ang imong mga kamot ug ang imong liog sa dihang. Giguyod ka ni Jeff. Paingon sa kawas sa bahay nga imong gipuy-an. Kay iya ka nang kipalayas. Iya kang kibuan sa tanang mga alahas. Sa tanan yun nga iyang kipanghatag nimo. Tungod kay iya ka nagkiwagtang sa iyang kinabuhi. Andap kong muluhod. Di siya muludhan. Si Jeff, muluhod ko siyang atubangan. Anong pangayoon ang laing higayon. Naibaw ko. Maluoy na to siya na ako. Kung buhi pa unta siya. Huh? Don't you dare tell me nga... Patay na. Patay na ang tao nga nagkuba sa imong kinabuhi, Amaya. O angay kang maglipay. Pagbaya. Paglipay kinakabahos ka na. Usay. Patay na si Jeff. Dili. Unay tinuod. Gusto kag proy ba? Dadantal niya kag newspaper. Aron
aron mabasa nimo. Apan Ang detalye. nga naman, kisa may nagpatay. Nga nung gipatay man si... Tungod sa iyang kaluog, tungod sa iyang kahangol sa unod. Ug tungod sa gibating kaluoy sa maong kriminal sa iyang gibuhat nimo. Usay, Ug tungod kay tuyo sa unta ni Jeff, nga biktimahon ang maong tao human kaniya bunuga o palayasa. kinsa pa? Diretsuhan na lang ko. Kinsa ang kriminal? Si Aisa. Grabe ang gibating kasuko ni Aisa sa gibuhat ni Jeff nimo. O ang gipanganti gyud ini. Gapanimas lang si Jeff aron maputol ang iyang pagkayawanon. Amaya, mahal kang tinuuray ni Aisa. Hugahin karon si Aisa. Gisurinder ayang kaugalingon sa balaod. Diha, human siyang gibuhat. Napriso siya. Pero dili na ako pasagdan. Magpatabang ko sa akong amahan aron siya luwason. Dili angay nga matangkong ug dugay siya isa. Langga, kumusta ka? Okay ra ko lang ga. Gitarong ko sa pagtratar sa akong mga kauban sa selda. O lang ga. Wag gyud mamakak si Roy sing gisulti nga dili gyud nilangan langano ng iyang gisaad nga panapang. Kay ganiha lang. Dinhigit siya. Kuyog siyang amahan og sa usa ka abogado. Tinuod? O lang ka. Buotan kaayo sila. Maong napuhi ang akong paglaom. Dili ka pasagdan sa Ginoo, my love. May pagbati ko. Nga, maangkon ra gyud nimo ang kagawasan. Nagpasalamat sad ko nga wa gid pasagdi ni Roy si Amaya, my love. Tinuod na. Gabi, huwag yung kumakato. Oh, nga naman. Tungod kay mo na kumaanad. Nga matug nga maurang usa. Sakit ang kamingaw nga akong gibati lang nga. Huwag yung kumahimutan. Maumibango na lang ko og nangadji. Puno ang akong dugan sa kakulba. Daghan ang bati nga isina nga nagduwa-duwa sa kong nauna. O sana ana ang kahadlok sa mahimong mahitabo ni Amaya. Kung dili niya madawat ang iyang pagbalik sa uno. Maglisod siya, anak, my love. Tungod sa katugbaw siyang pangandoy. Pero, my love, magtinabangay ta sa paghangyo sa Ginoo. Nga maatubang lagi ni Amaya ang dakong kasayon. Ug dili lang unta ta makatarog sa iyong panghuna-huna. Naluoy kay ko ni Mama. Tuod, kumusta na siya? My love, ami lang gid siya ninyo ni Tita Jem, ha? Nahibaw gyud ka. Kung unsan ko kamahal si Mama lang ga. Abi ni mo. Kanang tutukan ako niya. Nahibaw na kog unsay naa siyang una-una. Unsa man? Gusto siyang muhangyo. Nga kog yung natagan og higayon nga makakita siya ni Amaya. Istoryahay si Roy, anak, my love. Aron dili ka mahasol ug maayo. Pangayo ang opinyon ni Roy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!